Kadaan o pagpagmata sa mga tao nga nagyama-yama kang Jerome Villarin. Makaluluoy inyo siyang yama-yamaan. Alaot kamong nagyama-yama, magantos, sakit o kamatay. Manginaot kamong tanan nga makamatas ka maturan o kamong dili malimot sa pagtawag sa ngalan sa Diyos Amahan sa langit. Ang lugar sa man ug nakita kaninyo ang kauban ni Jerome Villarin usa nga nagdaog pulong. Mga apostolis nagdaog pulong sila. Ang gipili sa man ug magsaysay sa kamatuoran ug magsaysay sa pung nga iya samahan. Manginaot kamong tanan nga makasabot ug kamo magtuki sa lugar nga balaan. Pero kamo kalimot sa pagtawag sa ngalan sa Diyos Amahan sa langit. Salamat. Salamat.